Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yakusuko, The Promise. Ganun dili ba ko ganahang makigsulti ni Mama? Lain ang akong gibati karon nga nahibaw kong may uyab siya diri sa Pilipinas. Hello? Ikaw ba na Sabukan? Oh, Rolando? Oo. Ako rin. Nganong nanawag ka? Din magkabakakuha sa akong number? Gamitan ang utok mo. Hoy! Kung nanawag lang ka aron manginsulto, mas may pag-ato ning putlon. Oy, babae. Pasidan-ante ka. Ayaw na gid pagbalib diri sa amo, ha? Kundi ka gusto masakitan. Ha? O kinsa ka man nga mupapag nako sa pag-ana sa inyo, ha? Amo ning lugar. Busa may katungod ko. Og warning lang. Ayaw ko hadlok kag warning. Kay dili na makadot nako. Ibutang ni si mong utok. Ha? Ibutang ni si mong utok ka na siminto. Balik ka ni ka diri. Dini sa amo. May buhaton akong dautan diyan nimo. Oh, hello? Hello? Nagtuot tingali nga mahadlok ko niya ay. Wa man kani ko mo atras ako mga classmates nga pure hapon sa Japan nga mangbuli nako. Siya na ba niya akong atrasan? Ha? Stupid. Karon ka. Doko ni Ekono? Ichiro? Ni ana dai ka? Watashi, Chukite. Asa man ko ni mo dadon? Asa, guwan. Tuod. Wa pa man dai ta makapamahaw. Sige, mamahaw ta. Maldita gides Natsumi da. Uy, sama ka maldita. Pagkaba, Bihana. Rolando, ano nag-abot naman sa ng kilay ni mo, oy? Pelmi naman lang kang saputon. Makuhaan dyan na imong kagwapo pa. Carlin, anong niya naman sa pagkadinin dool sa amo? Ito biyahin cottage. Naabitaw to ditong akong makauban. Gimingaw lang ko nimo. Maong gidaw ta ka dinhi. Tanawa ra ko di akong samputlan. Haon ba ning bago akong shirts nga akong napalit? Oo naman. Nindot kong lubot sa Murag chocolate hill sa Bohol, no? Carlin, busy ko. Pangilad, oy. Bisigod taon. Aray, Rolando, aray, ang ako ilam sa prana ay nagkamang-kamang. Ang kagagawin sa mani, ay. May kagingking, oh. Wait na ng kamang-kamang si mong bra. Ha? Hoy! Rolando! Wait ba? Hoy! Magsulti na ta ba? Huh? Ahak, jud, uy. Wa nakit mamati na ako sa Rolando. Ay, kaanugon ba yan yung bago na akong shorts? Kumangkit mo tutok maayos sa Rolando sa kong sampot, uy. Maayo kay gitugtan ko ni Ichiro nga mulakaw nga ako rang usa. Mubalik ko sa ilang ni Fernan. Mangutana ko niya. Kung wa bagid sila magbuwag. O kung nganong nabuta siya. Ay, salamat nga dili kayo traffic. Nianagay ko sa duol sa ilang Rolando. Oh, maayo kay abli ang ilang gate. Makasudo dayon ko. Kahiyagin mo ko, oy! Oh. Anong niya naman sab ka? Anong niya naman sab ka? Puna ka? Nga naman nagmani ko! Magbuot ka! Hoy, ang mga langyaw nga sama nimo, dili may mong mupuyo din sa Pilipinas. Natsume, hapon ka. Busa pauli sa Japan. Pilipina ang akong inahan. Busa, may katungod ko mupuyo din sa Pilipinas. Og dili ka makapalayas na ako ininapita kung wa na ko matuman ang panugon sa akong inahan. Waroy utok ko. Hoy, ay ko ginapuni ha? Ayaw na sa paning ka!
Kay kung bastuson ko nimo, bastuson tasab ka. Usa man? Nangita gid sakit sa lawas? Ha? Wa ka mahadlok sa kong gibahad di nimo? Wa ko mahadlok. Kay parehas sa tayong tao. Aw. Di ay. Di gid ka mahadlok nako? Dili. Mao ba? Gusto gid kang mapasakitan? Ngano biduol man kuno ako. Pahawa diha kay doon ako'y lagi pangutanan ni Fernan. Bisan unsaon. Murag yung bato ng utok nimo sa kagahi da. Aray! Buhay na doon ako kabukton! Sakit na ha! Unsa man? Mahadlok ka nako o dili? Aray! Dili lagi ko mahadlok ni mo! Kasabot ka! Di gidayad. Di gid. Muna angay nimo. Diba mo nimo gipakita? Ha? Unsa? Ha? Nangita kag malugusan ka? Nangita kag malugusan ka? Ay! O, sa kikibuat! Oh. Ay! Ay! Ay, ito ko na magsumi, bay! Ma'am, dali, ma'am. Baro kasi mong giyakan, ma'am. Dali, ma'am. Pastos ka! Erning, ipalayo ng bayana din eh. Aron di na ako malugusan. Ma'am, Natsumi, ma'am, magpalayo lang tadi ni Mamoy. Kay mangripo yan na si Berlando so ng higayon. Nya, ikaw pag yung mabuhay na maano. Patay ko. Dali na, ma'am. Magkalagot kinang tawana. Bisan o saon, wa siya batasan. Pilipino man o tanas siya, pero bastos! Ay nagtubay ng Berlando, Mamoy. Dali na, ma'am. Palayo lang tadi ni ma'am. Kung sugu ako, doon na kayo tuyo din napita. Ano, ma'am? Uy, wala. May garas pa ginang imong aping, ma'am. Naiko ni sa kuko sa baldito. Gubon magid adtong Natsumi ang akong adlaw eh. Kanakot. Rolando! Unsay buti pa sabot sa kong nakita kanina! Unsa? Kaya ano? Unsa man mo nakita? Ngilab ka ni mong maayo si Ma'am Natsumi. Imo siyang giukuban og maayo. Nga naman ni! Tabag! Mana ba kasi mong drama? Ha? Carlin, ayaw pagbuot sa akong buhaton ha? Aw. Sorry. Nadahalan ko sa akong emosyon nga nakakita nga imong gigakos o gugot kayo nga hapon isa. Unya, imo din siyang gihagan og maayo. Sa lips pag yun. Wa man gani ka makakis bisan sa luyo na lang sa kundunggan. Katunay no stranger nga hapon ang imong girupo. Ako lang siyang gihadlok. Nya, nahadlok na ito. Mahadlok na to. Permi naman lagi kong biyaan ni Rolando nga maistatwa, eh. Ay, kalain, eh. Kasakit naman lagi sa kundughan. May panghaponing sa. Nahagkan pang Rolando. Pero ako, mantinil na lang ko inig aninikat nga supsupon. Ay, salamat. Ngalayo ni gyud ta ni Bay Rolando, Ma'am Natsumi. Ang silpahis. Murag niya pa sa akong lips ang iyang lips. Usa may imong ginuuna, ma'am? Laom nung kikang tinanawan. Si Rolando. What? Basta man, doon na siya uyab. Taganiin man niya uyab. Ngarog sa puton mong kayo na siya. Kuan, ma'am. May uyab na siya. Pero, may kuyog ni gihapon sa Japan. Maong desperado na akong amigo. Tinuod ka? Gibiyaan si Rolando sa iyang uyab? O na, ma'am. Unay drama sa kinabuhi ni Bay Rolando. Maong mura nag-irong kumagat kung duulo ni mo. O maong palayan ang tao niya, ma'am, ha? Kaya tingalig, malugusan ka niya. Di ko mahadlok. What? Di ka mahadlok nga malugusan ni Bay Rolando? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!